Pasalamat nga malipayon. Pasalamat sa kahitasan. Pasalamat kay siya naghatag ng Yeshua, bugtong anak. Unang Tesalonika 5:18. Magpasalamat sa tanan, kay mao kini ang kaubuton sa Amahan kaninyo diha kang Yeshua. Mga higala, angayan kitang magpasalamat sa langitnong Amahan sa iyang gihimo alang kanato, nga gihatag niya ang kalig-on sa maluyahon, kaayuhan sa masakiton, kabuhong alang sa mga kabus, ug hustisya alang sa mga linupigan, pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Yeshua ang Misaya. Maong ikaw, kung maluyahon o masakiton, pwede nga moingon, "Ako nalig-on na, ug naayo na, uban sa pagtuo kang Yeshua." Diha sa pagtuo kang Yeshua, pwede sab moingon ang kabus nga ako dagaya na ug buhong na, ug ang mga linupigan nga ako gawasnon na. Ug tuo, higala, nga kining tanan mahitabo gyud kay kita nagtuo man nga ang langitnong Amahan maghatag niini pinaagi sa atong pagtuo sa iyang bugtong anak, aron makapasalamat gyud ta niya. Amen. Pasalamat nga malipayon. Pasalamat sa kahitasan. Pasalamat kay siya naghatag ng Yeshua, bugtong anak. Pasalamat nga malipayon. Pasalamat sa kahitasan. Pasalamat kay siya naghatag ng Yeshua, bugtong anak. Karon moingon ang maluya, "Ako nalig-on." Ang kabus, "Ako buhong," tungod sa kahimuan niya kanako. Karon moingon ang maluya, "Ako nalig-on." Ang kabus, "Ako buhong," tungod sa kahimuan niya kanako. Salamat nga malipayon. Pasalamat sa kahitasan. Pasalamat kay siya naghatag kang Yeshua, bugtong anak. Pasalamat nga malipayon. Pasalamat sa kahitasan. Pasalamat kay siya naghatag kang Yeshua, bugtong anak. Karon moingon ang maluya, "Ako nalig-on." Ang kabus, "Ako buhong," tungod sa kahimuan niya kanako. Karon moingon ang maluya, "Ako nalig-on." Ang kabus, "Ako buhong," tungod sa kahimuan niya kanako. Salamat. Pasalamat. Pasalamat.